Gisugo kong papan, magharamdag bugas. Na, mangura magbugas. Unsa may kainis ninyo? Naglisod man mo. Ingon ni Papa, ilisan na daw niya pagmahalan ang mani. Nagana kayo maghiram diri aba. Tamanaan ko ng adlaw. Mutarong kong eskwela para manikawas ni sa karisod. Di sa tanan adlaw, uminti mo ayahay. Ay, salamat, gwapo kay Timpo. Buwad sa tingali kong mani. Pero nagkabura ba to kong anak na silin? Ah, mabalik na to. Ay, mitar to sa kwarong. May tao sa balay, asa ka si Papa. Gutom na ko, asa ka si Papa. Pa! Pa! Anak Ilen! Nara ko dire, nagbuwan og mani. Gutom na ko! O, sige Ilen, maulay na ko ron na. Ilen, alis sa Ilen. Sugon ta ka ato sa dito ila parang gadis ko, panghiram og bugas. Sige, para maglungag ko. Gutom na biya ko pa, saging nga kung kaong ganihang buntag. Ato sa ila parang ikaw, panghiram og bugas ka, para maglungag ka. Ang baragi, gutom na ka ba? Duyan ni mo na ko eh. Mga itong nila ko yung mama kay wala kasabot sa tong kahimtang pero ikaw naradya pong ka sa kong tapad. Ikaw panghiram dito ila parang gadis ka. Pahirmon ka ato bugas. Ikaw, isa ka gantang lang ha. Aya! Wala mo guro tao dere? Aya! Alam na yung anak ni paring Francis. Be, anak ni paring Francis. Unsa na ko na diri? Ano po nito sa tuwa ba? Gisugo kong papan, magharamdag bugas. Na, mangura magbugas. Unsa may kainis ninyo? Naglisod man mo. Be, ano pag nga na, Be, kay makailis man to si paring Francis. Ingon ni Papa, ilisan na daw niya pagmahalan ang mani. Nagana kayo maghiram diri aba. Ay, pag nga na, Be, nagkalisod ganin ng tao, no? Maginiduwa sa tuwa. Tamanaan ko ng adlaw. Mutarong kong eskwela para manikawas ni sa karisod. Di sa tanan adlaw, uminti mo ayahay. Ay, nakauli na dyan ko sa mga lugar. Musta nakato si Papa, no? I-surprise mo siya na ko ni pagkaulian ako. Malipay yun si Papa pagkaulian ako ba? Nagbunga dyan akong pag-abroad ba? Ning gwapo dyan akong balay. Sulod na lang ko diretsyoan ni Be. Uy, kinsa man na? Inen! Pa? Nak! Uli lagi ka, wala lagi ng chat lagi. Pa, surprise ti ka pa. Ay, salamat, gimingaw na dyan ko ni mo nak. Pre, kapadala na yung mga anak. Ngira man takong kwarta, baka nagkapait ng mga karunay. Pre, Gades? Pa, mao man yung pari pa nun na si Gades. O, muna kong parin na si Gadis nak. Pero niya ito naman diri ganina. Ang hiram na siya kwarta, pero nagpaabot rin po padala ni mo. Pa, wala ba dyan ko kalimot anak pa. Huwag yun sa tanila pag mata pobre sa una. Nak, ay na pagunahon na ito na, kaniagi na to. Ilan sa hilmul anak pa? Nak, mahiram na siya 3,000. Nga, basig na kay kwarta dira, nak, hatagin lang nak, ilogis pa riba. Sa una pa, bugas na itong gihiram, dili sila makahatag. Pero sige lang, at least nakamatalas na kung saan kalisod. Wala, pre. Si Eileen, ha, pre. Nakauli naman lagi. Ay, mabalik na lang ko niya, pre. Balik ko na lang na ako. Sige, Cor, katong giingon na 3,000, ihatag na ako niya. Oo, tanawa. Sa una, murag skinsa. Karon mura nag-unsa. Manghiram lagi kwarta.